Kamo, kamaistrahan, kamaistruhan, o mga magturutdo. Ayaw niyo pagmiminahalaan kantidad san iyo mga exchange gift sa Christmas party. Ano? Hoy, namamati kam. Diri bakanin wara kanya mahala, iyo ginmamahal ang exchange gift. Ano? Kay para ang iyo mga estudyante nga tanan maka-attender san Christmas party. Namamati, ha? Kay urog san mga kabataan diri nakaka-attender san Christmas party tungod kay mahalan aramot, mahalan exchange gift. Ano? Pananglitan mayon kami exchange gift nga tag 100 pesos kada sayo. Di ka ng kabataan ang sayo nga kag-anak maya only mga estudyante. Kadi ang kag-anak uro-uro boundary uro suka ang kag-anak pagtinigayon. Sang kanya limang anak na tag 100 pesos ang exchange gift. Ano? Kadi 500 pesos na di ka mayang pabring. Hiyay, maiton ang rason nga daramo ang diri na attender. Ano nga mga estudyante sa Christmas party. Kamu man liwat nga mga kag-anak, ayaw kang paghinarambog. Pag meeting, dapat naglalata ka saan ka matuuran. Ano? Diri nga, paglalata sa maestra sa unahan, matangdo kam. Di ka nang himuon niyo sa akto na, diri na niyo ginpapa-attender ang mga estudyante o ang iyo mga anak. Ano? Mamati. Kay mayaon liwat mga kag-anak, nga diri nakakamugusan ka maestrahan. Pag ni-meeting nagtitinangdo, kay ngayon man makuri na ngayon sa kaburuton. Ano? Makuri sa kaburuton. Sanglit ang ginhimo na, pag akto na, di na ginpapa-attender ang kanda mga anak. Ano? Kadi ka erosan bata. Sanglit, ang pag-adjust good haon good sa mga magturutdo. Ano? Pananglitan mayon man doon mga estudyante nga may kaya. Kadi sira mag-shoulder san exchange gift sa kanday kasi kung nadiri sira san buro barato. Ano? Kaya ang sisti na lugod sindikato na sa mga exchange gift para sa ako surmatanon san grade 4A may naksisurmatanon. Iunong san exchange gift san grade 4A ang amo exchange gift gibaratuhi tag 20 pesos sila. Ano? 20 pesos sila. Ako man sadto ang gimbutang ko itong machicheria nga kadaan cowboy nano po itong basad kadaan ng machicheria. Di kan yadi na ang sisti. Pagdatong na santak na san Christmas party, inay yadi na. Pagbarang raay na, an ako nabunot wow hiniyok ak halaba darako ang karton or halaba basta maiton. Ang insudlan kanan Colgate. Ano? Karton san Colgate nga ito darako. Pabot ko man abre. Inay ka. Kay ang sulod ngayon, iraid. Ano? Di ka ang sisti pa. Kay tungod halaban iraid, diri kasyasan karton. Ang ginhimo, ginkagtan pa ang katapusan. Ano ka? Hala.